Mga barangay isolation center sa Dakbayan, Sugbog giandam na alang sa posibleng paggrabe sa kaso sa COVID sa syudad nga padayong nagsaka. Anong report? Natanamo kini mga contact tracers nga padung na sa mga close contact sa mga COVID positive aron ipaubos sa swab test. Ang masutang nataptan sa virus ilang itugyan ngadto sa extraction team nga mao'y mokuha kanila og dad-on sa mga barangay isolation center kun BIC. Kasamtangan nga adunay tulo ka mga BIC ang syudad alang sa mga positive asymptomatic. Apan padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID sa syudad nga mokapina sa 1,000 busa naglaraw karon ang Emergency Operations Center nga mudugang og 5 pa ka mga BIC. Kini pagpangandam lang daan sa posibleng pagsaka pa hinuon nang hinaot ang EOC nga dili kini magamit kung mapugnan dayon ang pagkuyanap sa virus. Mangandam ta kay as we all know napamas COVID. So we are in a roller coaster ride, musaka, muubos. Mangandam kita pirme. Gawa sa mga BIC, bukas usab ang Cebu City Quarantine Center sa North Reclamation Area alang sa pasyente nga adunay mild symptom o sa nagpaalim pa nga dili mamahimong makauli sila mga Pinoyanan. Mukuha usab og hotel ang Cebu City nga magamit sa mga COVID positive nga dili gustong sa BIC magpa-isolate. Apan ang pasyente na amo abaga sa bayranan sulod sa mga adlaw sa quarantine period. Kami mo hatag og personnel no nangayo sa migtabang sa DOH nga just in case of any eventualities ba mutaas gyud ang atong kaso diri sa mga hospital natay step down aside from CCQC. Sa Pigasbahin gidak na ibalhin ang North District COVID Clinic kay upaubos sa renovation ang gym nga kasamtangan nga gigamit niini. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.